Sa atong pagtinabangay na makabangon ang atong mga kababayan nga naapektuhan sa bagyong Odette. Sa tabang sa BG Party List 108 niadtong semana, ang Bisaya Gyud BG Party List 108 gihatag tubag ang hangyo sa atong mga kababayan sa Barangay Tangbo, Santa Monica, Siargao. Human na nawagan ang atong mga ka-BG, personal nga mihatag og tabang ang BG Party List 108 staff og mga materyales sa pagpaayo sa ilang mga nagubang panimalay. Adunay kinatibuk ang 14 ka pamilya ang nahatagan sa BG Party List 108 o construction materials o insurance card gikan sa Cocogen Insurance Company. Mapasalamaton usab si Barangay Tangbo Kagawad, Alex Platit, sa ilang nadawat nga tabang gikan sa BG Party List 108. Ako si Alex Platil, Barangay Kagawad ng Tangbo, na isa gud ako nagpapasalamaton na abot ang ato BG na 108 na tabang na abot sa ato diri na sin. Pasalamaton ako sa kay BG na siya nakatabang sa ato mga sa ato dinhi sa ato barangay, sa ato mga bayan na damage ang bagyo. Salamat karadaw kay sa BG 108 o usa sa magpasalamat ako sa ato personal accident insurance na isa sa ini makatabang sa ato na oras na simba ko na madisgrasya kita, isa ina makatabang sa ato. Sa samang higayon, gilibot usab sa BG Party List 108 ang mga residente sa Barangay Tangbo aron maghatod og food packs. Salamat BG Party List 108. Salamat BG Party List 108. Sa gamay nga pamaaging pagtabang sa BG Party List 108, nagtinabangay ang mga residente sa pag-ayo sa ilang mga kabalayan. Sa kini ang simpleng pagtabang, adunay mga pamilyang nahatagan ng pagkaon ug adunay usab 14 ka pamilya ang siguradong adunay maayo nga kapuy-an ulan man o maadlaw. Salamat karadaw BG Party List 108. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!